so sweet. RMN Drama presents Handumanan So Kaawit. Ano ba daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Dalamo Tambu, Ayungon, Negros Oriental. Ang ato man tatampo nagdasangan nga Linlen. Mapa, mananghid unta ko ninyo nga moadto ko og Cebu. Mag-unsa man ka dito, Linlin. Manrabaho ko ma, naman ko'y amiga nga tuwa sa Cebu. Tabangan ko niya nga makatrabaho ko. Ay na, si Papa ni mo maiing na ay kung musugot ba na. Pa, mularga ko pa ha. Ko nanay na lang day ka manarbaho sa ato, nak. Ay pa, tuwa lang ko kong Cebu pa. Aron sa makakita ko kung sa Cebu ba. Pa, sige na pa. Pa. Unsa man dong, Palargahan na eh. Sakto na bitaw na sa edad. Salamat pa! Salamat! Salamat intang kinakasuday kong trabaho din sa Cebu. Magpinuutan lang gid ko aron magdugay ko dinhi. Ay, humanagid intang ko sa akong trabaho. Makapahuway na gyud ko. Si Gaw Alvin maning nanawag. Hello, Gaw. Ikaw, kumusta? Okay ra, Gaw. Asa di karon? Di ako Cebu, Gaw, uy. Nagalingaw ang tawag trabaho, kay laay kay dito sa ato. Asa mo ka nabita si Bu? Sa Lahog, Gaw. Mau ba? Mano di ka, uy, nanawag lagi ka na ako. Ay, nag-muster ko ni mo. Niuli mo ka sa ato niya. Huwag ka dito. Mau di, ay, kay nari ka sa Cebu. Lagi, Gaw? Balik mo rin Cebu, gaw. Makita lang niya dali, ha? Oh, sige, Gaw. Gaw, Oh, Gaw, nanawag lagi ka. magkita ang tataba. Na, di jud pwede, Gaw. Uy, busy gud kay ko. Mau ba? Kuhan day ko, kanang, di ako yung amigo nga, nangitag ka textmate. Akong ihatag ang imong number, ha? Ha? Uy, pag sure, uy. Ay, kabala ka kay, buta mo na siya. Nangita na siya, friend. Akong ihatag ang imong number, ha? Ikaw, sige ihatag. Kuya la, niya man itawag? Basig mo ni amigo ni Gaw Alvin. Hello? Hi. Si Linlin ang igagaw ni Alvin. Oo, ako. Kanindot niyag tingo. Ako din si Jelson. Okay ra nimo makik-friend ko nimo, Lin? Okay naman. Ha? Makikita ka na ako? O, Lin, kana kung okay ra nimo. Trabaho pa man kuson, uy. Unya na lagod kung may time ka. Kuan, kanusam na yung vacant ka time, ha? Kuan, sa Sunday pagit puhon. Sige, karon na lang Sunday ta magkita. Kumusta? Ay, okay ra. Kwapo man da ining tawhana. Salamat nga nagkikita ka na ko, Lane. Kung dili pa ka amigo ni Gaw Alvin, di kay ko makikita ni mo, no? Nga naman, madlo ka. Oo. Bitaw di mo ko daot ang tao. O, amigo kay mi sa imong igagaw. Mao pa? Kuan ba, mangutana unta ko nimo ha. Unsa man na? May uyab na ka? Wa pa, uy. Uy, kung mao na, may chance day ko nimo. Ha? Bitaw, mutugan lang ko nimo sa tinuod ha. Na love at first sight ko nimo. Jelson. I love you, Lynn. Um, May chance ka ako nimo. makalitan man sa tanimo, uy. Karon pagkita nagkita niya, nanguyab dayong ka na ako. Huwag mo sa kong magdali. Makapaabot man ko, Lynn, kung kalas ako nimo sugton. Mo ba? Huwag kagwanta, kipag-uyab bang, hindi ka? Uy, nakalitan ko gaw, uy. Unya gaw, sa may paminaw na mo. May chance? Ambot lang gaw, uy. Ako pa niyang paminahon. Aw, kung nasa kay feelings niya, ayaw na lang pandusa. Sukti
Salamat ha nga nakikita ka na ako pag-usap. May time man ko maong nakikita ko nimo. Lin, kuan ba? Kumusta na ba dito akong giingon nimo? O pag ka maluoy na ako, Lin? Sultan na lang ko, Lin. Ang tinuod son, naluoy man ko nimo kay nakita na ako nga seryoso ka. O sa ibot mo nimong ipasabot, Lin, nga iyag na ta? O, Jelson, ako na kang gisugod. Salamat, Lin. Ngayon mo nagigong gisugot. Son, mananghiday ko nimo nga muuli na ko sa amo. Ha? Nga naman. Dugay-dugay naman ko nga wa makauli sa amo ko, maong muuli na ko. Sige, kay muapas raon niya ako nimo. Ha? Muapas nga naman? Kay mga sawa ko nimo. Huy, pag sure, uy. Lagi. Sige lang, pabuta lang ko sa inyo. Kay muadtor ako. Salamat in town kay nauli ka na, Lin. Gimingaw na gid kaayo minimo na. Tinuod na na. Mingaw na kay binimo. Ako sad mapa, gimingaw na kay ko ninyo. Nadi ko dapat na ninyo maopa. Pila ka adlaw na lang kung nag-standby din sa amo, pero wa man kay Jelson nga nagpakita. Baka kon di ay. Lin, di ay nangita nimo na. Oh, kinsa kay nangita na ako? Jelson, ikaw mo ko ni. Abi na ko og. Abi ni mo og di na po tinudoon nga muani ko sa inyo. Oh. Di mong gugubakakon nga pagkatawlin. Maong gituman gyud na ako nga akong gingon nimo nga muani ko sa inyo. Giyon sa man mo pagtultol dinhi. Nangutano ko sa inyo igagaw. Si Alvin ba? Ikaw ha. Unya unsa mo kuno tuyo nimo dinhi? Lane, manangid ko sa imong mga ginikanan nga magminyo na ta. Mga dagko naman mo. Pagminyo mo. Dili ka musupak nga maglinyo ko pa. Nga nung musupak man. Kana ba makakita nako sa akong apo? Maog yun. Salamat ninyo nang Noy. Oy, sagoy nang noy. Mama ug papa na oy. Mga sawa man ka sa akong anak. Ako ka Lane. Jelson, I love you, Lane. I love you too, Jelson. Ha? Mabdos na ka? Oh, dong. Yes! May inunday. Kay may umaabot at ang anak. Ha? Mular ka kag Cebu? Uday kay lisod mang pangwarta na to din yun eh. Maong aton ko manarbaho sa Sibuday. O magpadanan niya ko nimo og kwarta. Sige dong. Amping din niya. Ikaw sa pag-amping dito. Pila na lang kit ka adlaw. Mga anak na kit ko. Si Jelson ang manawag. Hello, dong. Kumusta naman kariya? Okay na, dong. Pila na lang ka adlaw akong paaboton, mga anak na kit ko. May inunday. Magpadara ko kwarta nimo ha. Salamat, dong. Okay. Nasakit ang akong tiyan. Ma! Ma! Lin, naunsa ka? Ma, sakit kaya akong tiyan. Uy, mga naka na tingali. Dadon ka na mo sa ospital. Dali.
Mayin taon kay maayo ang imong pagpanganak day. Gikaloy-an in taos Ginoo. May kiniuli ka dong. Doon na may nagpahibaw na ako nga nanganak na ka. Maong niuli daing ko. Malipayon kay ko day kay may anak na gyud ta. Mobalik na ka o Cebu? O day kay pila ka adlaw ra man gud ang akong gipanangin sa akong boss gud. Maong kinahanglan nga mobalik ko ron. Sige dong. Amping din niya. Ug ang bata ayo pasagdi. Dong. Wa man manawag si Jelson ako. Kung tawagan sa, di mo tubag. Unsa kinahitabo niya sa? Ay naunsa, kabaya. Busy ra to sa trabaho ang imong bana, oy. Kadali pud ba nimong mingaon, oy. Manabalaka ko. Konta ka lang og usab anak. Basig tubagon ra ka ato. Salamat itaw nga nitubag na kit ka dong. Sa may tuyo ni mo? Dong, nga na di ay ka naunsa ka. Kuman, Di lang ka mangumusta na ako og sa atong anak. imong anak, dili ako ang amahan. Unsa man ang gipanulti ni mo, Jelson? Uy, nga dili ako ang amahan ng bata. Dong, naunsa man itaon ka, uy. Ayaw itaon nag-isulti di rin ako. Ayaw itaw ko buhat-buhati og sa. Pantugra nga wa maliwat na ko ang bata. Kay dili day ako ang amahan. Jelson, Ang inyong silingan nga si Karim, ang amahan sa imong anak, di ba? ginuo ko. Di itaw na tinuod. Ako na lang, Linlin. Kay among gitandi sa akong maguwang ang picture sa bata o ni Karim. Wa siya maliwat ako. Tuwa siya maliwat ni Karim. Di na tinuod. Huwag ko magbunihi di mo. Saksi ang ginoo nga huwag ko magpakasaha sa kong pagkaasawa, Jelson. Ikaw lang ang lalaki sa kong kinabuhi. Ikaw lang ang akong gimahal. Bakit ba ako laging ganito? Lagi akong di mo pinapansin. Para na lang akong laging sumusunod sa gusto mo. Hangtod karon nahimo pang gubot ang among pagpuyo ni Jelson. Kay dako makita iyang pagtuo nga nagbinuang ko sa kong pagkaasawa. Kanimo Jelson, kung namati ka man karon, bisan kano sa awa ko magbinuang nimo. Ikaw ra ang lalaki sa kong kinabuhi. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN.